citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, empleyado sa usa ka law firm sa Kidapawan City, gipusil, patay! O enforcer sa CTTMO, gisumbag sa taxi driver nga hubog nga pasahero sa PUJ. Sa detalye sa ato mga balita, gidakop sa mga pulis ang usa ka taxi driver nga nagmaoy sulod sa usa ka di pampasaherong sakyanan kagahapon sa hapon. Ang suspect unang gireklamo sa mga pasahero ngadto sa enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO apan giatake na hinuon sa hubog nga taxi driver ang enforcer. Anyang report ni Eugene Hinutan. Kalit na bibo ang Magsaysay Avenue kagahapon sa hapon. Sa video nga gishare ni EJ Daniels, ginapugngan sa mga enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kining usa ka lalaki kay buot mo atake sa usa ka personahe sa CTTMO. Pero una kini nahitabo, pasahero day kining lalaki sa PUJ nga ulahing minaog sa sakyanan human nagpatabang ang mga pasahero sa traffic enforcer nga si Edwin Hermosilla kay nagmaoy na kini tungod sa kahubog. Dihang ana-ana sa kalsada, giatake na hinuon si Hermosilla ug gisumbag sa hubog nga giila sa pangalang Benny Morante nga usa ka taxi driver. Ang driver sa Matina Playa o katong mga pasahero nangayo sila og kanang tabang ba sa mga enforcer nga naka-uniform nga naatlan po diha nga naami diha nag operasyon gahapon. So akong gi-aprehin ang katong pasahero nga hubog na panaog namo kay matud pa sa istorya sa mga pasahero nga hadlok sila ay nangasaba nga hubog. So pag-aprehin ako dili man siya mo naog. So ang mga pasahero mo nanaog pag humagkanaog sa mga pasahero siya ang pinakaulahin na naog diretso masyag tulak sa kuha nga bumbahan man ko sa mata o sa baga. So ang akong gihimo para dili na panik kayo ang mga pasahero, nanawag og pulis, motong na atuan og pulis, gidakop siya nga kuan, nakatuyang gibuhat sa kuha. Matud sa mga tao sa lugar, gibadlong o giuwang na ang suspect apan desidido gyud kini moatake sa enforcer. Diri gid sila na una nahitabo and then nidagan ang katong CCTV mo para moawat sa katong nagskandalo nga lalaki padulong dito sa DCLA. Nya karon kay ang katong lalaki nga nagskandalo di man gyud magpaawat giapas niya tong CCTV mo nga nitabok sa pikas kalsada nga sa DCLA. Then karon nahitabo na tong skandalo na ang katong lalaki natumba sa tunga sa kalsada kay gusto gyud niya gukron sa ang katong isa ka CCTV mo tapos ginapugman gyapon sa kauban nga mga CCTV mo. Nya karon di gyud magpaawat ang lalaki mo na tong nahitabo gahapon nga nagskandalo na gyud ang lalaki kay suko kay siya sa CCTV mo. Katong nahitabo gibadlong to siya nya karon di man jud siya magpatuo mao tong nisita tong kuan katong lalaki hubog nya karon na dito giguko jud niya ang CCTV mo. Yang giguko gikwilyuhan niya gibadlong diha na dili magunsa. Kanang unsa gigunitan jud maayo ba? Wala na mirisbak si Hermosilla kang Morante. Wala sab mangayo og pasaylo ang suspect kay wala na siya masayod sa iyang gihimo. Pero aminado kining nakainom. Birthday ko ato, pauli na ko ato. Ayaw ko kabaluan na kung sa ilay file na kaso kay ako murag sakuan, dala lang ko sa inom gapon. Kung nasakitan man galing siya, unsa man galing ka tinuod. Kuan, maayo na lang yung pasensya saya. Desidido ang enforcer nga kasuhan og direct assault ang suspect nga si Morante. Kinuha na natin ng mga statement yung CTTMO natin. Niready na rin sa taas kasi waiting na tayo for inquest siya today. Ang i-file po natin sir na kaso is direct assault considering na yung CTTMO natin nagpa-function po siya sa
public safety and security na function, then agent of din siya, authority. Sa karon, tanggong nasa Santa Ana Police Station si Murante, samtang kinahikay ng kasong ipasaka, batok kaniya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipusil sa makadaghang higayon ang usa ka empleyado sa law firm sa Kidapawan City kagabi. Ang biktima, igo lang nag-inom-inom sa gawas sa usa ka tindahan. Ani ang report ni Regiland Yama. Dead on the spot, ang usa ka lalaki human gipusil sa wala mailhing gunman gabi sa Lapu-Lapu Street, Poblasyon Kidapawan City. Giasikaso pa sa SOCO team ang patay nga lawas sa biktima nga gila sa mga pulis nga si Roger Bangay Oxenya, 56 anyos, usa ka law firm sa lugar. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nagpungko ang biktima at ubangan sa tindahan samtang nag-inom-inom sa dihang kalit kining giduol o gipusil sa wala mailing lalaki nga naka t-shirt og puti, naka face mask og nakakalo. Kalit matud pa ang panghitabo, hinungdan wala makit-an kung asa misibat ang gunman. Nakaangkon og samad pinusilan sa nagkadaiyang parte sa lawas ang biktima, hinungdan sa iyang kamatayon. Na-recover sa SOCO team sa crime scene ang 20 ka basiyo sa bala o upat ka fired bullets gikan sa kalibre .45 nga pistola. Dili pa matino sa mga pulis ang motibo sa krimen, pero nagpasalig kini nga palauman pa ang ilang investigasyon. Regiland Yama, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Usa ka residente sa Lanao del Norte nga midayo pa sa Ozamis City nadakpan sa drug buy-bust operation sa mga otoridad. Ang suspect dugay nang gipanid-an sa mga pulis tungod sa illegal nga binuhatan. Ani ang report ni Neftali Batulenyo. Kumikan sa gipagkusog nga kampanya batok sa illegal nga droga na sikop sa diusab puwersa sa Provincial Drug Enforcement Unit kon PDEU o PNP Ozamis ang ginudahang na maligya og shabu. Gila sa kapulisan ng suspek nga si Orlando Mag-aso Irisada, 28 anyos, lumulupyo sa Pigkarangan, tubod Lanao del Norte. Si Mag-aso nasikop pidagi sa buy-bust operation sa pagpanguna ni Police Lieutenant Elwood Manalog ilawom sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Luis Ramos, ang Chief of Police sa PNP Ozamis. Gibana-bana alas 5:30 ang takna sa hapon nitong Marso 22, gihimo ang operasyon sa sitio Basirang, Dimaluna, Ozamis City, human magpositibo ang test buy nga gihimo sa mga otoridad. Gipadayag sa PNP nga taud-taud na nilang gipanidaan si Mag-aso, kumikan si kasayuran nga magdala kini og illegal nga druga pasulod sa Ozamis sakay sa usa ka pump boat. Nakuha gikan sa posisyon ni Mag-aso ang 11 ka sachet sa gituohang shabu paraphernalia og 500 peso bill nga marked money. Si Mag-aso nga naa karon sa kustodiya sa kapulisan og mag-atubang og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Neftali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Patay ang usa ka miyembro sa NPA human sa napulo ka minutong engkwentro tali sa tropa sa 75th IB sa Philippine Army sa Barangay San Isidro, Marihatag sa Surigao del Sur. Subay sa report sa 75th IB, 20 ka mga rebelde ang ilang na engkwentro nga nagsamok-samok sa mga sibilyan sa lugar. Human sa engkwentro, nakarecover ang mga sundalo og duha ka AK-47, usa ka M653 rifle, M203 grenade, assorted nga mga bala, tent, backpacks, IED, dokumento og mga radyo. Sa Barangay Mahaba, Cabadbaran City, Agusan del Norte, tulo ka mga rebelde ang misurrender sa tropa sa 29th IB nga gipangila nga sila Ayan Sabsalon Asita, Robelin Gaan Antong ug live-in partner nga si Taton Egom Egbot. Dala sa ilang pagsurrender ang usa ka M16 rifle, improvised M203, shotgun ug assorted nga mga bala, kalisod ug kakapoy sa siging sibat tungod sa operasyon militar ang hinungdan sa pagsurrender sa tulo. At tangi! Mga artist ug arts afeksyonado sa UAE nagtigom alang sa usa ka tumong sa pagtabang sa ilang mga kaubang artist.
o 8 ka mga lungsod o 1 ka syudad sa Misamis Occidental nakatala og 0 COVID-19 cases. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Naka-record og 0 COVID-19 cases ang 8 ka mga lungsod o 1 ka syudad sa Misamis Occidental. Kinisubay sa gipagawas nga record sa Integrated Provincial Hospital Office sa miaging adlaw. Ani ang report ni Neptali Batuleño. 8 ka lungsod ug 2 ka syudad sa lalawigan sa Misamis Occidental ang wala na'y natala nga nagpositibo sa coronavirus disease kon COVID-19 sibu sa gipagawas nga COVID-19 bulletin sa Integrated Provincial Hospital Office kon IPHO niadtong Marso 21. Ang 2 ka syudad nga walay natala nga nagpositibo sa COVID-19 mao ang Usamis City ug Tangub City. Samtang mga lungsod naglangkob sa Aluran, Baliangao, Bonifacio, Concepcion, Don Victoriano, Panaon, Sinakaban ug Tudela. Nasayran ngang Oroquita City adunay 2 ka kaso sa COVID-19 samtang nahabilin nga mga lungsod adunay tag-usa ka kaso. Ang Misamis Occidental naglangkob sa 14 ka mga lungsod ug 3 ka syudad. Sa kinatibuk-an ang Misamis Occidental, sukad sa pagsugod sa pandemic, adunay 11,076 ka mga nagpositibo samtang 10,487 nini ang naka-recover. Moabot usab sa 581 ang nakabsan sa kinabuhi tungod sa komplikasyon sa COVID-19. Sa ginaghanon sa mga namatay, moabot sa 91% nini ang dili bakunado samtang 9% ang bakunado apan adunay comorbidity. Sa pagkakaroon padayon gihapon nga giawhag sa mga health officials ang katawhan nga magpabakuna na sa mga gikatakda nga schedule sa matag LGU alang niadtong wala pasukad makapabakuna. Ang Misamis Occidental agada paghihapon sa Alert Level 2 base sa IATF guidelines. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gikawatan og mga bakal ang kontraktor sa nagpadayong construction sa Coastal Road sa Santa Ana Wharf, Magsaysay, Davao City. Ginasubay pa sa mga pulis ang responsableng kawatan nga gituuhang mga minor de edad. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gikumpirma sa gwardya sa project site sa nagpadayong konstruksyon sa Coastal Road sa Santa Ana Wharf area nga halos kada gabi ug kadlawon sila makawatan. Gani ginabato sab sila. Sa kadako sa project site, ang mga gwardya rasab ang bantayan sa mga kawatan. Gandagan sila sir, matake po sila na oras tayo alauna, alas 2. Timing na kanang huna sir. Matake sila kaya kadlawon sir, matake sila. Mao sir, mamong ilikayan po sir na ginabawalan dyan na muna mulapit sa muduol sa project kay basing ba discrash sa simbako kami basulo na sa engineer yung ganong gipabayaan na mo ng mga bata diha bato lang sir perminti mi mag-conduct probing mi diha sir batuhan mi bigla lang mi batuhan mi tapos dili lang kay kaisa bato halos makapila pila ka bato ang muukan sa mua sir mo alis sir naniguro lang jud mi sa mua ang kuan mo kay lisod na sir, madiscuss namin, wala na. Subay sa report sa DPWH 11, mga bakal, krudo o kable ang ginakawat.
We have received reports of incidents involving theft sa tuwang mga project sites sa nagpadayon na Davao City Coastal Road Project gikan sa pagpangawat sa mga kable, bakal o krudo na ginagamit sa atong contractors ongoing na construction ni ini. We have already coordinated the said matter to the local police and they have given their commitment to increase their visibility ug eventually dakpon ang mga tao na nagpalayo ni ining mga pagpangawat. We have also advised our contractors to be more vigilant ug i-increase ang security sa ilang project sites aron dili na mausab ang mga panghitabo. Ginaimbestigahan pa sa mga pulis ang sunod-sunod nga kaso sa pagpangawat sa project site sa Coastal Road Construction sa Santa Ana Wharf ning syudad. Pero gidudahan nga mga minor de edad ang usa sa mga responsable niini. Actually, nung natanggap namin yung reklamo, tinap na namin yung barangay. So, in-inform sila na kung pwede makausap natin yung mga leaders dyan. Anyway, papalaw pa namin ulit sila mamaya. Then bukas, patawag sila. O kaya ibisita namin sila sa barangay nila kaya gusto namin makausap yung mga elders o mga leader nila dyan sa purok nila. Kaya para ma-inform namin sila sa nangyari tapos mabigyan natin ng address ang problema natin. Kasi sila kilala man nila yung mga tao dyan. So kung may salita sila dyan sa community nila, siguro makakatulong din sila sa atin para maayos natin tong problema dito sa Coastal Road. Apil sa ginasubay sa kapulisan ang mga junk shop nga posibleng ginahandusan sa mga kinawat. Kung masakpan nga nagapalit sab kini og mga kinawat, kasuhan sa mga pulis ang tag-iya sa junk shop. So yung unang aksyon na ginawa natin sa PNP, pinuntahan natin yung mga junk shop para magkaroon kami ng backtracking. Kasi once ma-identify namin yung mga bakal talaga kung kinuha dito, kasi yung mga bakal na kinukuha dito sir is yung mga scrap, yung mga kaya lang din mapulot ng mga bata. So punta kami sa mga junk shop, conduct tayo ng visitorial power, saka ng visitation doon, then wala naman din tayo nakita. Then kinausap na natin yung may-ari na sinabihan namin na kapag may makita kami dito na galing mismo doon sa site na possibly ma-identify ng mga natin doon, personnel doon ng nagtrabaho saka ng guard, we will file charges against you, yun sa fencing law natin. Tungod sa panghitabo, pakusgan sa mga pulis ang police visibility sa project site. Nag-deploy na sab og mga barangay tanod sa lugar aron dili makaporma ang mga kawatan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Usa ka talagsaong panagtigom ang gihimo sa mga artist ug arts aficionado sa Dubai. Ang pagpaligdong sa artist community ug pagkalap og dugang suporta alang sa mga artist sa UAE mao ang tumong sa panagtigom nga giorganisa sa grupong Plus 63 Collective. Ani ang report ni UAE Bureau Chief Henry Abenis Macahilo. Gipangunahan sa theater group nga Plus 63 Collective ang unang tipon UAE Artists Roundup Series, usa ka panagtapok sa mga artists sa larangan sa painting, sculpture, literature, architecture, cinema, music and theater ni adtong milabayng bulan. Ang maong tigom una lamang sa daghan pang umaabot alang sa UAE-based Filipino ug non-Filipino artists diin mahatagan sila og higayon nga magpresentar ug mahisgutan ang ilang mga ideya aron sa pagpalanog sa ilang presensya sa rehiyon. Layunin po ng unang tipon at ng 63 Collective na i-empower ang mga migrant artists dito sa UAE na to take up space in the creative community or the creative ecosystem of UAE. Para sa akin, importante na magkaroon tayo ng espasyo para sa mga Filipino artists sa UAE. Dahil merong kakulangan sa espasyo kung saan maaring magtipon-tipon at mag-usap-usap ang mga Filipino artists at magkaroon ng pagkakataon na mag-collaborate sa isa't isa. Ang Filipino theater maker nga si Juan Gonzalez, inubanan ni Robert de Guzman, Instructor of Production Management sa New York University Abu Dhabi ug professional dance artist nga si Ray Ko, ang mga panel speakers sa unang tipon. Mitambong usab ang Emirati arts enthusiast nga si Khalid Abdullah nga nagbukas sa iyang gipanag-iya nga art studio gallery, ang Beit Al-Mamzar Art Space para sa grupo. It was the perfect match for us because it's
community building and bringing people together is very important for artists' careers, for networking and talking about ideas and building collaborations. And I think that's like the ethos of what the space that we created was. So Gipasundayag usab sa naisgutang okasyon ang mga obra sa pipila ka visual artist sama nila Patrick Foronda, Ella Orencillo ug Palles family. Ang videographer nga si Bo Daclan mao ang official videographer sa naisgutang okasyon. Ang Plus 63 Collective usa ka kolektiba sa Filipino theater and performance enthusiasts sa United Arab Emirates. Tumong sa naisgutang grupo nga mamugna ang usa ka dakong komunidad sa mga Filipino expats sa UAE sa larangan sa arts and culture. Henria Benis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gisuportahan sa daghang kababayinhan sa Davao Oriental ang usa ka aktibidad nga naghatag og suporta sa mga babaeng dunay gihambin nga balatian sama sa kanser. Subay sa pagsaulog sa Women's Month, usa ka Zumba for a Cause ang gipahigayon kagahapon sa buntag Marso 22 sa mga babaeng gikan sa nagkadayang ahensya ug probinsyal nga opisina sa gobyerno sa Davao Oriental. Ang aktibidad gihimo para makatigom og pondong ihatag sa ilang mga kauban nga nagpa-chemotherapy o bahinon sa pag-ubang proceeds alang sa kaayuhan sa mga babae. Mitindog isip representante kang Governor Nelson Dayanghirang si PTF-LCAC Vice Chairman Ednar Dayanghirang aron ipakita ang suporta sa kababayenhan pinagi sa mga programa o aktibidad nga makahatag kanila og kadasig isip usa ka mahinungdanong sektor nga nakatampo sa pag-uswag sa probinsya ug sa nasod. Dunay mga espesyal nga mga premyo nga ipanghatag atol sa Zumba for a Cause kagahapon. Lakip sa mitambong sa kalihukan ang mga babaeng gikan sa mga opisina sa PNP, BFP, BJMP, DOJ, AFP ug uban pa. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O musubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. O syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!